Okay, mayong adlaw kaninyong tanan o salamat sa Dios nga naano sabta ning the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry kini nasab si Pastor Mike sa Sidon. O kung ikaw karon naminaw, wala pa ka nasayod sa kamatuoran, wa pa nimo nakita ang kamatuoran diri sa pulong sa Dios o wala pa nimo masayri ang mahitungod sa kaluwasan sa tungkalag, wa pa ka nakasiguro nga moadto ba ka sa eternidad. Paminaw mga igala, importante kayo ni nga mensahe karon nga kagabhion tungod kay maghisgot ta o ngano man nga ang tao moadto man sa impyerno, no? Nabi tayo sa kabata nangutana siya sa usa ka alagad sa Ginoo, Pastor, unsaon man nga moadto ko sa impyerno? Ang tubag sa usa ka alagad sa Dios, wala na kay angay buhaton. Ngano man tungod kay kita tanan destinado na ta padung sa impyerno tungod kay mga makasasala ta, mga dautan ta, no? Wa mahimuot ang Dios sa atong kinabuhi. Unay rason nga nung si Ginoong Hesus namatay dito sa krus, gibayran niya ang atong mga sala aron makakaplag kanining maong kaluwasan. So atong hisgutan karon mga igala, ngano man ang tao moadto man sa impyerno, no? Tungod kay tulisan ba siya? Tungod ba kay grabe niya kadautan niya, ikaw buutan di ka moadto sa impyerno? Sayop na imong panguna-una mga igala. Di na napasabot buutan kay ka dili ka moadto sa impyerno. At kitang tanan moadto ta sa impyerno, pero salamat ni Ginoong Hesus, giluwas ta niya gikan sa kalayo sa impyerno, no? Siya mo'y mibayad sa atong sala nga katong iyang kabayaran sa sala nakatagbaw to sa hustisya sa Dios. Mao na nga rason karon nga atong hisgutan ngano man nga ang tao may impyerno, ngano may impyerno man ka? Anong may impyerno man ta? No? Tungod kay numero 1 butang kaning gitawag og sala sa pagkadili matinuohon. No? Sala sa pagkadili matinuohon. Timan ni mga igala nga si Ginoong Hesus iyang giula ang iyang dugo, iyang gihatag iyang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo para nga bayran niya ang imo ug ang akong sala. Una ningon ang Biblia, gihigugma gayud sa Dios. Juan 3:16 gihatag niya ang bugtong gipakatao nga anak aron bisan kinsang mosalig kani dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8 ningon ang Biblia, apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato nga bisan makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. So makita nimo mga igala nga ang atong Ginoo mi hatag sa iyahang dakong gugma alang kanato. Nga iyahang bugtong anak, iyahang gi sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo, ningon si Juan Bautista, tanawang kordero sa Dios nga magapuha sa sala sa kalibutan. So mga igala, ang atong mga kasalanan iyan ang gibayran dito sa krus sa Kalbaryo, ningon si Ginoong Hesus natapos na. Unsa may natapos na ang yahabang kinabuhi? No, ang kabayaran sa atong sala. No? Nganong maimpyerno ta tungod kay wala gyud nato tuohi nga si Ginoong Hesus mo'y makadala nato ngadto sa eternidad kauban sa atong Dios Amahan. Mo na nga ikaw ug ako, kung naamay mga tao nga dili matinuohon sa pulong sa Dios, mahidangat kita ngadto sa impyerno. Nganong mahidangat ang tao ngadto sa impyerno? Tungod sa pagkadili matinuohon. Tungod kay ang gipangayo sa Dios karong panahon na ang imong pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Nganingon ang Biblia, bisan kinsa nga matuo kaniya dili gayud malaglag kung dili adunay kinabuhing walay katapusan. Gani ningon si Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 6 bersikulo 47, sa pagkatinuod ako mag-ingon ngana kaninyo nga siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Kinsay nag-ingon ana? Si Ginoong Hesus mismo. So ang imong madawat sa imong pagtuo, imong pagsalig ni Ginoong Hesus nga mo'y nagbayad sa imong sala,
kinabuhing walay katapusan. No? Muna nga ang tao maimpierno mga higala tungod kay wa gyud siya mituo ni Ginoong Hesus. Gani sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 31 miingon ang Biblia og sila miingon tuohi si Ginoong Hesus Kristo maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay. Klaro kayo mga higala ang mensahe sa Ginoo alang kanato. No? Para dili ka maimpierno, dawata si Ginoong Hesus nga imong manluluwas. Mao nay rason nga ang tao maimpierno tungod kay wa nila tuohi ang manluluwas nga gihatag sa atong Dios Amahan diri sa kalibutan nga mao si Jesus Christ. No? Mingkamot lang tabay, mingkamot lang ta pastor. Maluoy ra lagi ang Ginoo, hagbay ra naluoy ang Ginoo nato. Didto pa sa krus sa Kalbaryo gipadayag na sa Dios ang iyahang dako kayong kaluoy. Patpangutana nganong wala man ka maluwas. Mga higala, mamatay ka nga walay kaluwasan sa imong kalag, imong mahidangat impierno. Kay kaduhang lugar, nganong maimpierno ang tao tungod kay dili sila mahinulsulon. No? Dili sila mahinulsulon. Ang kaning pagka mahinulsulon, buti pasabot ani imong gibiyaan, imong karaan nga pagtuo, karaan nga kinabuhi, o ni nagkinabuhi nakakaron, diha ni Ginoong Hesus Kristo. Buti pasabot sa unang imong pagtuo, maluwas lang ta pinaagig relihiyon, maluwas lang ta pinaagig maayong binuhatan, maluwas lang ta og apil ka og mga kausa aning kalibutana, apil ka sa mga maayong tao aning kalibutana, imo na nga gibiyaan. No? Ug karon imo nang giatubang ang imong kinabuhi nga naa na ka ni Jesus Christ. No? Lahi na ka karon. Imo nang gitalikdan imong karaan nga kinabuhi ug ikaw karon naa na ni Ginoong Hesus. Muna importante mga higala maghinulsol ka. No? Dili lang kay hinulsol lang ka nga nakakawat ka, nakahimo kag mga bati nga binuhatan, no. Ang imong paghinulsol mga higala nga imo nang talikdan ang imong karaan nga pagtuo ug imong dawaton unsay naa sa pulong sa Dios. No, muna ningon ang Biblia sa Lucas kapitulo 13 bersikulo 3, gawas kun kamo maghinulsol kamong tanan mga laglag. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 ningon ang Biblia, ang Ginoo dili langay-langayan mahitungod sa iyang saad, sama sa giisip sa pipila ka tawo sa pagkalangayan apan nantuson ngari kanato dili buot nga adunay malaglag apan ang tanan makadangat ngadto sa paghinulsol. Mga higala, usbana ang imuhang panghuna-huna karon. Biyain na imong karaan nga pagtuo nga ikaw mo'y makaluwas imong kaugalingon, imong relihiyon makaluwas imong kaugalingon. Biyain na imong kinabuhi nga ikaw mo'y nagbuot. Biyain na mga higala. Duol ni Ginoong Hesus Kristo karon aron makaangkon kanining maong kaluwasan. Ningon ang Bible sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17, busa kon si bisan kinsa nga tawo anaan ni Kristo, siya bag-o na nga binuhat. Ang daang mga dalan, ang daan nga mga butang nawala na, ang tanang mga butang na nga bag-o na. So mga higala, atong kabaguhan na alang ni Ginoong Hesus. Munang ang tao mga laglag sila tungod kay ilang isalikway ang pulong sa Dios. Ilang isalikway ang pamaagi sa Ginoo nga gihatag alang kanato. Gani ningon ang Biblia sa Juan 14:6, si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay tawo nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanato. So saon man nimo pagkaluwas imong kaugalingon, kung ang dalan nga imong gisubay, imo lang gihapon kaugalingon. No? Busa mga higala, ingnon ta ka hinulsuli, tuohi si Ginoong Hesus, dawata siya nga imong manluluwas, ingnon ta ka, maluwas ka. Di nakamahidangat ngadto sa impyerno. No? Unang ikatulo nga butang nganong ang tao muadto sa impyerno tungod sa kapungot sa Dios.
Mga higala ang Dios gugma. Timan ini ang Dios dako kayong Dios siya sa gugma. Pero ayaw kalimti Dios pud siya sa hustisya. Nga dili niya i-allow nga moadto ka sa langit pinagi sa imong kaugalingon, no? Importante mga higala nga maangkon nimo nga kaluwasan or else paminaw pag-ayo ha nigabot nimo sa langit ang imong mahidangat kapungot sa Dios. Ngano man kay imong gisalikway iyahang dakong tanyag sa kaluwasan. Imagine gasa ni sa Dios. Asa man ka mangitag tao nag-andam pinakanindot nga butang yang giandam nga gasa ihatag nimo libre way bayad pero imo lang balibaran, no? Imo lang balibaran, dako kayo ng insultos Ginoo. Muna ningon ang Biblia sa Juan kapitulo 3:36. Juan 3:36 munang mamatay gani ka, mawa kay kaluwasan sa imong kinabuhi, di ka magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo, wa nimo siya madawat nga imong maluluwas. I'm sorry to tell you, you are bound to hell. Huh? Siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. So you see, karon paunta mga higala panahon ron sa grasya. Nga kun imo ning dawaton nga maong kaluwasan pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus makakaplag kag kinabuhing walay katapusan. Pero paminaw kung wa nimo sa dawata nga imong manluluwas magpabilin ka diha sa imong masal-anon nga kinabuhi, masal-anon nga kahimtang tungod kay wa nimo tuohi si Ginoong Hesus nga imong manluluwas. Tanawa sa ikaduhang Tesalonica katapusan ni nga bersikulo atong basahon karon adlaw. Ug hinaot ko nga nakat-on ka sa pulong sa Dios, ug hinaot ko nga maginuktok ka. Anong di tinuod ko siguro langit, no? Ikaduhang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 8 tanawa. Diha sa nagadilaab nga kalayo nga magapanimalos nganha kanila nga wala nakaila sa Dios o wala nagtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kinsa pagasilutan pinaagi sa walay katapusan nga kalaglagan gikan sa presensya sa Ginoo gikan sa himaya sa iyahang gahom. Mga higala ingon ta ka, andama imuhang kaugalingon nga usan nining adlaw matapos ang imong kinabuhi andam ka. Kay siguro ko nga nag-abot dito sa gingarian sa Dios usa ka pangutana ang ipangutana sa Ginoo na dawat na ba nimo ang akong gipadala nga manluluwas dito sa kalibutan. Mga higala mo ingon ka reliyoso man ko Ginoo, maayo man kong tao, moingon gud ang Dios wa sa kaila nimo. Papahawaon ka sa iyahang atubangan adto ka kalayo sa impierno. Mga higala naot ko nga karong adlaw desidiri nga dawata si Kristo. Umani ni nga mao nga programa na ay pag-ampo kung saan nimo pagdawat si Jesus Christ. Himuala sa mga higala. Ug ako'y paniguro nimo, dili na ka moadto sa impierno. Dili na ka maidangat sa paghinukman sa Dios. Nga ningon ng Biblia busa si bisan kinsa nga anaa ni Kristo Jesus, dili na hinukman sa silot. Sa Roma kapitulo 8 bersikulo 1. Ug kini nausab si Pastor Mark sa Sidon ug daghang salamat. Ug sa sunod na sab nga higayon hinaot mi nga ikaw magsunod nining programa, i-share ni sa imong mga kailang nga wala pa makaangkon sa kaluwasan. Ug daghang salamat, maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.